Asa naman ako mga pabo eh. Naayagor gakawatan na akong pabo ah. Awa lagi otro. Ay, may pabo. Tama-tama, may ipunutan din yung babo. Sabi na boss, mamuli-ukoy-ukoy akong pabo. Ganito ipakawat sa akong pabo ha. Bili, boss, oy. Bili mo na kung kuyo-kuyo dali, boss. Agad na Hindi mga, boss. totoo yan. Sa tabili nga pabo mo na ako. Bola lang yan. Pabo mo na ko na. Ay, kita di ka, boss. Ay, nasapal. Nagtag-iya da. Bulutan na itong pabo unta. Naging bato pa. Yan, ay.